Mau ni dagkuan nimo? Tara, dagko kayo. Hala, kakusog mo dagan. Auntie judo. Prince, makalingaw jud din sa inyo ha. Renz, nangitlog na po mga manok ko. Kuya, ay sinamok ba? Nasbirsyo? Ay sos, hambugero kayo. Goy, Perse, ay to ana, atik-atiko na kana. Ay, murag madaot ang diskarte yan eh. Prince, naunsa ka? Gidala ti ka dire. Nako istorya si Muha. Prince, unsa man na? Kalimtin ako. Ayo, Renz. Uy, Perse, bisita man. Pwede ka masulod? O sunod lang, abri mo na. Ay, abri di ay. Ay, abri di ay. Bata-bata man. Kay bata bitaw, cute ba jud? Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. That's Cute pa jud, manghiram ra burig bugas ba? Dili oy, musuroy ragay ko. Aw. Abi na ko mangilam. Dili oy, musuroy ragay ko. Dali. Isuroy ka. Ay, gusto di kang tanong sa mong manok. Pero dagan kayo. Hala ay Ay, di pa na mao. Nakay rabbit dia. Tara. Ops. Ayaw palayo sa kuha. Kinabi ay iro. Ay, lagi palayo. Kung alam mo lang na mahal pa kita. Nga rin, tara, kamutanang ko sa rabbit. Tara. Uli among mga rabbit diri. Nagadahan na uy. Gani no. Sa una, gagmay pa ni. Karon dagko na kayo. Hala wow, napajikit na bibi. Ay sos, dili pa na mao. Turo, daghan kayo. Hala, dagko mo day dinha sa pikas. Ay, mau ni dagkuan nimo? Turo, dagko kayo. Hala ay Hala, kakusog mo dagan. Ignorante judo. Prince, makalingaw jud din sa inyo ha. Renz, nangitlog na po mga manok ko. Ya, ay sinamok ba? Nasbirsyo? Ay sos, hambugero kayo. Ayaw nagkalampag ya. Diskarte man ako ni. Goy, Perse, ay to ana, atik-atiko na kana. Ay, murag madaot ang diskarte yan eh. Prince, naunsa ka? Percy, tara. Prince, asa man ta? Basta, tara. Dili ko. Tara ba, tara. Nagisibat na oh. Tara, Agi. Tara. Agi, magbaba. Tara ba, tara. Baka maminaw. Uy, ikaw bing ano, gidala man ko nimo din he. Gidala, di ka dire. Nako, istorya si Muha. Prince, unsa man na? Gusto juga makaibalo? Isulti na gani no? Nya, kung masakitan ka, okay ra? Okay ra lagi, dugaya uy. Basta, ayaw gilak ha? Dili lagi, Prince. Gusto ka makabalo? Talimtin ako! Isamo ka